you cannot change. Mao po na ang iyang paningkamutan nga dili ta mausab. Apan sultihan ko kamo igsoon that we can really form a new habits no matter how long nga naulipon kita ni anang pagkaway disiplina. Now I don't care how long you've been lazy. I don't care how long you have that negative attitude. But God has given every one of us the supernatural power. No, dili kini ordinaryo nga gahom igsoon. It's a supernatural power. And that power nga gihatag sa balang espiritu nga mga self-control is greater than the power of that negative attitude. The power that is in you is greater than the power of that lazy spirit. Ang ato lamang buhaton igsoon is we have to tap into God's supernatural power. We have to cooperate with God and start exercising this self-control even we don't feel like it. Even mahimutang uncomfortable sa atong kinabuhi igsoon. No, don't let that area of your life nga wala ninyo natagaan sa pagtagad nga maoy makababag kaninyo igsoon sa pagpadayon ngadto sa unahan tungod kay mahimo jud na nga babag igsoon ang kanang mga butang nga nasa atong kinabuhi nga wala nato natagaan pagtagad kinahanglan atuwa jud ng timanon kay mahimo ng babag sa atong pag-alagad, mahimo ng babag sa atong mga plano sa kinabuhi. Alas 11:57. Diretso tayo igsoon, nablihan yung Biblia sa Acts 24:25. Kay apit na alas 12 din. Acts 24:25. Nayo sa kataon igsoon nga ginganlag Governor Felix. Sa dihang si Apostol Pablo na priso diha sa Roma. I'm not sure kung sa Roma ba siya aning tumura kay ang governor si Felix. Kani si Felix aduna ni siya Jewish nga asawa. Now while the Apostle Paul was in prison, naay mga higayon igsoon nga si Governor Felix yang ipatawag si San Pablo. Nga naman igsoon, because Governor Felix convinced that the message that Paul was bringing is truth. Na-convince siya sa faith ni Jesus Christ. Dayon sa dihang kauban ni Governor Felix ang iyang asawa, iyan na pong gipatawag si Apostol Pablo. O naminaw sa mensahe ni Apostol Pablo igsoon. Ug sa dihang naghisgot si Pablo mahitungod sa natawag niya igsoon sa Acts 24 pag-start sa 24:25 po. Ug sa diyang naghisgot na si Apostol Pablo mahitungod nining pagkamatarong pagpugong sa kaugalingon. Unsay reaksyon ni Governor Felix igsoon nining mga bahina? Matod pa sa Biblia that Governor Felix become terrified. Sa niya nakabati siya og self-control. He didn't like what he was hearing. He didn't like the fact that there was something to do in his life. He didn't like the fact that God is going to hold him responsible for his action. Og mitubag si Governor Felix kang Paul ug mingon, Paul, go away until a more convenient time. I'll call you later. Gipaundang niyang mensahe igsoon. Tungod kay dili siya gusto nga aduna siya buhaton sa iyang kaugalingon. Nahadlok siya nga mupugong sa iyang kaugalingon aron siya mahimong matarong. Now, kumatong na tarikson, na-feel dyan niya ang conviction ng sa iyang kasing-kasing. He know that Paul was telling him the truth, but
he just don't like to change. He just want to keep on living the way that he was living, and he just want to keep on doing the way that he was doing. Now, I really believe nga sa ato sa mga kaugalingon igsoon, we know the right things to do. We know that when we say things that we shouldn't be saying. Nasayod kita igsoon kung asa ang mga dapit sa atong kinabuhi nga wala nato natagaan o pagtagad niini igsoon. But human nature is sama kang Governor Felix. When we felt that conviction in our heart, when the Holy Spirit start to deal with us, our flesh would shout and say, "Go away until a more convenient time. Don't make me suffer. Don't make me deal with it right now." Yun na atong response so. But we have to realize that God is not trying to make our life miserable. That's why He gave us this self-control. God is only trying to help us and guides us para masubay kayo ta sa iyang dalan igsoon. He's trying to lead us. He's trying to give us the best that we can be. Natawin ninyo igsoon, ang Diyos nagbutang og mga talento diha sa inyong mga kaugalingon. But it's up to us to cooperate with God, to work with God, so that we can never develop, so that we can well develop that potential, that talent. Kung naaman tayo potential, so we can have the potential in the world, but if we are not disciplined, we never will develop that potential. Kaya pa sa oras. Na story igsoon nga usa ka gardener, usa ka dato nga tao. Grabe ko nito. Usa ka dato nga tao nag-hire siya og kanang gitawag nga landscape designer. Dayon kani nga tao igsoon, gusto jud siya nga makabaton og nindot kaayo nga garden diha siyang panimalay. And he was very specific about kung unsay ang gusto. Kung unsay ang gusto nga ipabuhat sa mong designer. Bingon siya nga gusto ko na roses diri. Gusto ko na ay tulips dito. Na on and on, he went expressing his desire to have the most beautiful garden in the neighborhood. But at the end of the story, mingon siya igsoon, pero wala ko'y panahon sa pag-atiman ini. Busy kayo ko, negosyante ko. Pwede ba ang tanuman lang ko nimo o kanang nindot kayo nga hardin nga bisag dili natin manon mu lambo gihapon. Mingon ang designer igsoon, "I'm sorry sir, but if you do not have a gardener, you cannot have a garden." Now it's the same way with our lives. We cannot get something for nothing. Dili nato pwede makuha ang usa ka butang kung wala tay pagahimuon. Dili ni mga igsoon. No. Dili pwede nga magpahayahay lang kada yun, muswag ka sa imong kinabuhi. If we are not willing to be disciplined, if we are not willing to take charge of our life and do what is right, we cannot expect to have a beautiful garden. No, we won't live the abundant life that God has prepared for us. O walay bulos igsoon nga atong basulon pa ang kaaway. There's no use of blaming the devil kung naingon ana ang atong kinabuhi igsoon. Usay atong basulon ang kaaway igsoon. Nganong naingon ani ko, nganong wala ko'y disiplina, nganong dili ko para sa ilahang mga butan. No. There's no use of blaming our past. There's no use of blaming our parents. When we live with no discipline, the only person that we have to blame, kinsa man igsoon? Ang atong kaugalingon igsoon. Mga igsoon, kita ang mga hardinero sa atong kinabuhi.
sa atong kaugalingon nga kinabuhi. And God doesn't love that person more than He loves you and me. If we simply be willing to make a change and be disciplined, daghan pa ang mahimo sa Dios diha sa imong kinabuhi. Last na nga bersikulo igsoon nga akong i-share before ko mulingkod. There is 1 Corinthians 6:12. Nagaingon si Apostol Pablo ni Rigson, everything is permissible for me, but not everything is profitable, and I will not become a slave to anything and brought under its power. Paul is saying, I will not become a slave to anything. Nasayod ba mo igsoon kung magkinabuhi ta nga walay disiplina sa atong kaugalingon? We become a slave to anything that master us. A slave to anger. A slave to worry. A slave to addiction. A slave to negative attitude. Because of our own lack of discipline, we allow these things to master us. And we end up serving them, holding their power, just like we are their slaves. Apan, mubarog kita igsoon, pinaagi sa gahom sa balang espiritu, ug sama kang Paul igsoon, we will say, Paul said, I keep my body under. I restrict it. I restrain it. I will not allow my flesh to have its own way. Matod pa, ni Jesus igsoon, whoever will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Igsoon, kung mahimo ta nga magkatawhan sa Dios, kung mahimo ta nga angayan diha sa balaang syudad nga giandam sa Dios, atong batunan ang disiplina sa atong kaugalingon, atong batunan ang gahom, atong gamiton ang gahom sa balang espiritu nga gihatag sa Dios nga ni kanato nga mao ang self-control. Kung imo ka nang buhaton igsoon, kung kanunay nato kining bansay sa atong kaugalingon, sigurado igsoon nga ma-amaze ka sa mga butang nga ihatag sa kaaway dinhi kanato sa mga tentasyon nga isulay sa kaaway nga ni kanato. Ug manghinaot ko igsoon nga matag karon og unya atong pamalandungan kini nga mga butang. O manghinaot ko nga ang Dios sa kanunay magahatag kanato og kalinaw o kalipay sa atong kinabuhi. O ang Dios magauban, happy Sabbath sa tanan. Amen.